Nangabak ka. Ano dito? Nangabak ka. Hello kabaak, adak manin ni Ronald Vlog. Ay, Ronald Baak kung kunak batin. Dati ipapremyo tayo, kita nyo sang kabasit nga bagas, noodles, kinkwa, kin sardinas. Ipapremyo tayo man kada kita karoba, nabay nga nagpapapremyo kay nakalako tayo nga mintikwa, tugaw. Share your blessing. Awanin iti ado nga damag-damag, basta no timalyaw, ureha nga tumalyaw, mangabak. Oh, kita mait, intayon. Kal. Nangabak ka. Nangabak ka! Ure ang tutudon, ure na kagalgalisan, kabaak. Ige, tumanaray tayo latang, apa nagibunungan. Ito ni Mika. Mika. Ah? Mika. Nangabak ka. Mapantay din anti Norma. Anti ni, nangabak ka. Apo, thank you, Barok! Hintay! Hintay! Nagpaludak man. Apo! Ay! Nangabak ka! Nangabak ka! Ano dito? Basta nangabak ka! Tatana anti-jiling mo eh. Hintay! Nangabak ka! Kuresi ka manang. Nangabak ka! Meching ngayon nakaringan? Price, sampay. Abay? One. Damdamang raw. Ay, pantay pa di kabila. Ini kabaak ng kabaak. Gurek tutto daw. Saksak daw. Saan? Mano kay ta? Mano kay ta? Ha? Sangapulo. Sangapulo? Nangabak kayo sangapulo ka naman? Nangabak kayo. Hoy. Nangabak kayo. Uri akong dinamdamak yun. Nangabak kayo. Ha? Kita nyo na kurang. Thank you very much. Apo, talagang Perming ilik yun ako tayo. Uri tingting na rabi. Nangabak ka. Ay, thank you. shout out. Taga 22, shout out. Ala sige akyat. Mga kabaak. Iwaras tayo kada karuba. Yan ang aanos. Bro. Rasyon. Apantay ikan ni Busting. Uray bos aja ikan telata. Bos! Ah! Bos! Ah! Nangabak ka. Apo! Bosting! Nalpasin ka ba? Niwaras ko amin yung kalagiting karuba tayo nga naanos. Tumaminsan ba rin? Agpa-premyo tayo ba rin? Thank you!